The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, followers, viewers, fellow believers, sa nilusab kita ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. O karon atong tapuson kini atong paghisgot bahin ining pagtulunan nga giuluhan nato sa in English og who is God. Okay? So kanimo magtutuo, pangandam sa imong kaugalingon, pinagi sa pagpapuno kanimo sa Espiritu Santo ug nasayon kinakun sa imong buhaton. Alang kanimo dili magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga ang Dios dili tinago. Okay? He is not hidden. Kita namang mga tao ang way katako sa pagklaro sa Dios. Wa tay katako sa pagtanaw kaniya ingon nga espiritual. Kung wa usab ka nato ang mga espiritual nga sangkap alang nining maong nga kahimtang. Mohinungdan nga nanggawas ang labihas kadaghang kalakis tao. Aron lamang kunuhay mahimong tinuod ang Dios sa ilang kinabuhi. Napagani uban ni mga tawhana moingon lang di nalang kumutuo sa Dios. Sanglit alang kanila kuno, mura magtungason ng pag-angko niya ng katakos nga maklaro sa pagkatinuod ang Dios. Apan, bisag unsa mang kahimtang sa tao, whether he believes there is a God or whether he does not believe there is a God, whether para niya, iya lang paningkamutan aron siya may langit, o sa mga pamaagi, just bear this in mind. Hinundumi kini. Ang Dios dili og dili gayud mausab. Ingon man ang iyang mga pulong, dili gayud mausab. Dili mahanaw. Sabta ka na pagayo. Mo'y hinungdan, nga angay nato kining klaruhon nining atong pagtuon bahin nining who is God. Nga ang Dios dili ug dili nung kagayod iyang mausab. Sanglit usaman ka na sa iyang attribute ingon nga Dios, dili siya mausab. Kasabot ka? Kung kitang mga tao maggamagama tag atua, ato na ng problema. Dili na problema sa Dios. That is why the only tumong sa Dios mao ang iyang pagpadayag siyang kaugalingon ngari ka nato aron natong maklaro ang insakto nga mga pamaagi nga iyang gipahimutang para nato mga tao niining kalibutan. Now whether you are a believer or an unbeliever, iyang gipahimutang ng daan. Way natago diha. Gipahimutang na niya diha sa balaang kasulatan. Moinungdan nga when we respond positively at God consciousness, God is responsible to provide gospel information para sa mga unbelievers, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with the God of the universe, pinagi sa itong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Always remember that. Hinumdumi ka na kanunay. O niya, para sa mga believers, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ.
1 Corinthians 2:16. Hinumdumi nga ang mayong balita sa kalwasan, the gospel, is only one of the many categories of Bible doctrine. So angay natong klaruhon ini nga atong pagtuon ini nga ang pamaagi lamang atong maila o mailhan ng Dios, ang pamaagi lamang atong masabtan o maklaro kung unsa o kinsa ang Dios, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong. Sanglit gipasabot man niya ang iyang mga pulong mas labaw pagani kaysa iyang ngalan. Okay? Iwala na ka grabe. Kining maong bersikulo is one reason nga nung dili na to mabuwag. Kining doktrina dili na to mabuwag sa Dios. Paminaw ra God. Kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na diya sa imong panimuot, circulating now in the stream of your consciousness, kana ilahana na nga ang Diyos ana-ana diha sa imong kinabuhi. Kasambot ka? Ana-ana diha ang Diyos sa imong kinabuhi. Mahinungdan that the doctrines of the Word of God resident now in our soul are the only means by which we can know who and what God is. And thus, we come to respect, to honor, and to love Him. Subliyon ta dinis pangingon, nga way laing paagi. Ayaw na lang yun pag imbinto og laing paagi, kay di man yun na madawat nga pamaagi. Usara ka paagi. Kadungog ka? Ang pulong sa Diyos mismo nagapahayag bahin sa Diyos. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves. Mauna, nga gikinahanglan nga makahibaw ta sa mga pamaagi nga gipahimutang sa Dios aron kita makaangkon niining relasyon ngadto kaniya. If you are an unbeliever, kung di ka magtotoo, hinumdumi nga way kapuslanan ang imong pagsangpit-sangpit sa Dios samtang dili ka pa usa ka magtotoo. Wa ka pa'y labot niya. Mahimong usangpit ka sa Dios, taman sa imong ginawa, taman sa imong ikalubong. Apan, wa ka na ipikto bisa gamay. Ikasubo ko sa pagpaibaw ni mo niya na. Nadinigan na ginanglan nga ako mo unsa just to be sorry when I tell you that. No, di na kinahanglan. Kaya nahibaw ka, paminaw ra God. The only way for you, unbeliever, to be able to have an effective relationship with God is for you to become a child of God. Kasabot ka? O bitaw lang ato ning balik-balik kay mahimo lamang kang anak sa Dios kung ikaw mohimog desisyon sa pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Maura na ang paagi ha. The doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Apan pangutana, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naniya na, ang unang problema, kay paminaw, kitang mga tao, wa man kanato ang katakos. We do not have the capacity to approach God or to learn about God sa ato ang kaugalingong pamaagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti, kang atong tawhanong mga pamaagi, mga binuang, dili ni magsilbi o di ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, makasabot ta, makakaton ta kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios aron nga ang iyang mga pulong mahimong tinuod ngari sa atong kinabuhi. How does God accomplish the seemingly impossible task
of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, imperfect, and finite minds? How can we come to understand who and what God is? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Mauna, nga angay natong klaruhon, ang tawhanon nga mga pamagis pagsabot bahin sa Diyos mo resulta lamang sa wala. Our blindness is perhaps darker than you realize. Kaya ang usa ka unbeliever, dili magtutuo, wa gyud siya'y alamag, dili gyud niya maangkon ang katakos sa pagsabot ug sa pag-ila kung kinsa ug unsa ang Dios. Mahimog mag-imbento ka, mahimog magama ka, wa gyud kanay resulta nga magadalas tinuod nga Dios diha sa imong kinabuhi. That is why in the Bible, the unbeliever is called the natural man. Mao na siya. O kaya ang Biblia nagatawag man sa tao nga dili magtutuo, ang unbeliever nga natural man, mao man itawag sa Biblia, wa gyud siya mahimo sa pagsabot kung kinsa ug unsa ang Dios. Sanglit ngit-ngit man siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. An unbeliever is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Ug mao kini ang problema karon. Tungod kay ang unbeliever dili magtutuo, dunay lawas, dunay kalag, buhi siya pisikal, apan patay man siya spiritually. And that is why usahay makapangutana kita ug ato ning ipasabot karon dinhi, because this is part of the integrity, ang katarong sa Dios nga hingpit. Unsaon man sa unbeliever pagsabot bahin kaluwasan. Mao ni atong ipangutan na ron. Kung ang dili magtutuo, wa gyoy katakos nga mutuhog o kaha mudalikyat sa mga espirituhanon nga mga butang nga iya sa Dios, then ang pangutana mao, unsaon man sa dili magtutuo sa pagtuhog sa mga espiritual nga mga butang nga nagapaluyo may tungod sa kaluwasan, unsaon man niya pagtuhog niya na. Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Now, ingon ini ang sitwasyon. Okay? Dili na nato dalion na nato yung masabdan ang pamagi. Ato naman kung naisgutan kini. We talked about common grace. We talked about efficacious grace. Apan kining common grace o efficacious grace are part. Kabahin kinis lihok o buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyang ministry. Okay? Ingon ini kini. Di lang una na ito i-detalye pag-ayo, pero masabtan na kini na ito. Paminaw. Sa higayon, nga ang dili magtutuo, ang unbeliever makadungog sa gisangyaw bahin kaluwasan, salvation, evangelism, kana ba mga bahin o mga pamagi o unsang itabuha. The very moment the unbeliever hears this, then kinahanglan nga mo hatag siya og kanang pagbukas sa iyang una-una. What I mean is, daghan man ko mga unbelievers nga hisgutan na gani nimo sila bahin kaluwasan, unya na lang na. Ayaw na lang naghisguti kay unsa gani himatan, maupoy among pagkamatyan. Mayon na sila dayon na. So, one na chance. Kay sirado naman. Mo na may tabo nga pagtagad sa usa ka dili magtutuo, sirado na gyud bahig kaluwasan. Well, mao po na ilang gipili. Dili buot maluwas. Gusto? Mo na igingon sa mga katiguangan kaniadto tinuyuan sa ilang buot. Di ba? Mo gini kanunay ako matungog sa akong ginikanan. Tinuyuan sa imong buot kung labay buhat ni mong sayop siya
unsay may madawat nimo. Ikaw ra po'y madawat mo na tinuyuan sa imong buot. No. Ang ay ragod natong hinumduman nga ang matang usa ka tawo nga may mugso dinhi sa kalibutan. We have already explained this to you. Matang usa ka tawo nga ipakatawo dinhi sa kalibutan, wa mangyud kini siya'y katakos. Wa siya'y alamag. Wa gyud siya'y capacity sa pagkaibaw, sa pagkasayod kung kinsa ug unsa gayod ang Dios. Unsa kinsa ug unsa man gyud ang pagka-Dios sa Dios. Ug tungod niya na ang naandan sa mga tao mao ang ilang pagbuhat og mga Dios sanglit ang naandan sa tao mao man ang ilang nakita. Apan naton lang naibawan nga ang Dios espiritu. O kung buot kitang musimba kaniya, gikinahanglan nga simbahon lamang siya pinagi sa espiritu o sa kamatuoran. Nga naman, baga nga no, tungod kay ang kamatuoran man mao ang mupakita, mao'y muhatag kanato niya ng katakos nga makaklaro o malamdagan kita bahin sa mga espiritualong butang. The only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life is pinaagi lamang sa sangkap sa pulong sa Diyos. That is why ang mga natural men, mga dili magtutuo, gitawag og spiritually blind. Huwag yung katakos nga makakita sa mga espiritual nga mga butang nga may kalabutan sa Diyos. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya na, gihatag sa Diyos ang duha ka pamaagi. Ato lang nasayran nga ang Diyos mihatag sa Espiritu Santo alang sa dili magtutuo, an unbeliever. Aron kining dili magtutuo, magkasabot bahin o kaluwasan. Apan tanawon ta, kay kung unsa man ugaling ang atong nasinati sa kaluwasan, mauusab ang kasinatian nga angay tang angkonon sa diha nga mupadayon na ta ingon nga mga luwas na. Kung ang Espiritu Santo mo ay nagpadayag ngadto sa unbeliever o ibutang ta kanato niya tungwa pa ta maluwas, mao siya ang mipadayag ngari kanato sa mga kamatuoran may tungod sa kaluwasan, may tungod og kaluwasan. Nan kung kita mo himo nagdesisyon sa pagdawat na sa kaluwasan, inomdumi. Ang atong kinabuhi ingon nga saved, regenerated people, kinabuhi kininato pinaagi lamang sa Espiritu Santo. Pinaagi lamang sa Espiritu Santo gihapon. Okay? Mo bitaw na nga ngay sa matag usa ka Kristohanon nga makaamgo niya ng mao nga prinsipyo. Ug dinhi nato matapos kining maong pagtuon bahin sa Dios. Alang kanimo nga dili pa magtutuo, niay akong gihatag nimo nga pagampo alang kanimo nga sinner's prayer kini. So nagaingon kini, Amahan ko nga Dios diha sa langit, nagaduol ako kanimo sa ngalan ni Jesus. Nagahinulsol ako sa akong mga sala, ang mga butang akong nabuhat, ang akong paagi sa pagkinabuhi. Nagaampo ako, nga imo akong limpyuhan sa akong mga sala. Hugasi ako sa bilinhong dugo sa imong anak, kinsa namatay alang kanako dito sa krus. Pinagi sa akong baba, ako nagatuo karon kang Ginoong Hesukristo nga akong manluluwas. Dinhi sa akong kasing-kasing, ako nagatuo nga siya mibayad sa akong utang sa sala didto sa krus sa Kalbaryo. Gibayaran niya ang akong mga sala. Akong gidawat si Ginoong Hesukristo ni ining tungora, ingon nga akong manluluwas dinhi sa akong kalag o Ginoo sa akong kinabuhi.
ug matud pa sa imong pulong nga dili mamakak. Akong ihatag kining akong kasing-kasing ngadto kang Kristo. Ako nagatuo nga ako karon luwas na o gipasaylo na ang matag sala nga akong nabuhat kaniadto. Ug karon gipanag-iyahan mo na ako, akong Ginoo, ug ipadayag ko kini sa ngalan ni Jesus. Amen.